Nah, nangis po rami. Kaan ko na si Jalo. Ikaw, Ter. Kaan ka? Ikaw, tay. Salad, tay. Nabog na ka. Ikaw, nay. Ako di ko. Karang ko. Kaan ka. Sige. Pila ka. May renga. Terus yang kita Sige. Yawan na ako ang i-vlog ha? Nasa mai mo? Tigpatikon. Sige na. Mereka. Love you, Mereka. Love you. Ito ang pagdagap na eh. Uy, hala! Kau Per! Per! Kau bilang hero Ter, gimana ihaw Ter? Masi, kon, nagkuhan kayo mo ukos manok. Magapang pagdito. Ha? Kau ka Ter? Tapos ano yung mong konter, anak? Tawag ka. English ay na come here. Come here, Bertol! Ako. Pagkadakap sa manok. Bago ako. Siapa? Come here, Bertol. Come here, Bartol. Go, nagsamot ko. Ay, sunod ni Mai. Iti-itin ako. La. Ikaw ilo ang ano, tatawa pa ka maritis ka. Ginanay. Hi, guys. Makita na akong darag manok ni Tiri, guys. Makakuno sa manok Bisaya. Baka buhi ganito na. Huwag kasi na ihaw. Tara, isang kag manok Bisaya ay. Ito mo na ba? Wala yung pagkain eh. Diya, guys. Karoon na muna ni ipahapla sa kaha niyong manok. Para magatang dugi-dugi. Ay, nako! Asa mo eh? Asa mo kay alumba? Ano sa tirin? Sa kayo ng imong bagong... Dahil ako ka na maluto na, dahil ito ko. Tukan. Nagbago naman yung itiin, yung gawas ni? Oh, nagukod mi. Uskanding. Ha? Ang gawas mo nagukod uskanding. Ayay! Di na ba kakaligo nung kagiligo ng kagahapon? Di ba kakaligo ng kadlaw? Diya, kasukan lagi ka. Ano ang hilabutan ng manok? Dato na Ano sa Peter kayo? Ba't naligaman? Hapagas na nay. Pag lagi ka nabihig manok. Ada, usak ka. Di ako Nana, magdugo. Sumbagan ka ha. Ato sa lakaw. Dato ka. Kasi ito lagi, sa kamangan. Sa lakaw. Baga sa nakangana. Bartolome nga na rin. Bartolome bitaw kay lamay na tawgon. Tawa sa Bartolome amo dagan diha. Mo Bartolome nga. Di man makasabot og sa Bisaya. Tawa sana. Bartolome. Tawa kapos na nay ka naman na kanay. Butang lama po nay. Get out. Kasabot lagi in English. Get out lagi na bitaw Bisaya o ninjo. Ay di Bisaya ka wakatwa na pod. Di kangkang na pod. Di na kasabot na si Jaog Bisaya. In English na si Jaog English speaking iro ah. Tapi dulu. Ano. Nag-ihaw sila ate kung nagay sa karikuan. Ipalit mo kung anong kahapon nga Bisaya, nagawa ka na mag-ihaw, birthday na mag-araw na raman. Okay, nagawa na kahapon. Diya guys, dahil nakakahag manok. Ito guys, gilaming na ni si Diya. Gilaming na mo na sa niwang. Di wala man pa ka na ni kaon pero may angit. Di Bisaya man eh. Hindi mo na, ilay na init. Nainit eh. Hindi ka ito gamay sa.
Ang tadi dahil. Ya guys, anang ikuha asin ah. Ang asin kayo ng mga kuwag. Ang sa panik. At yung mga umunog. Mereka. Grabe guys. Nato na ka guys. Nato na ba ka? Ani guys, isa ko na mo sa mo. Kaya pakapadsasan ko no. Espere. Ini portahan ha. Diya guys, request mentiri pa sagulan ko no kapayas. Diyan na guys, sa kapajas ya. Ano yung dilagay naman ni paghiwa. Hmm? Bukan ka na? Harus hati di masuli. Yes na. Aman, heart. Guys, sentiri na. Dinagak mo. Heart. Heart plus. Heart plus. Diyan na. Guys, naman yung kapayas. Magamo ni sa company datay sa yuti. Para naglami sa yuti. Di siya pwede magbutang o mga green. Panakot. Sa sibusas. Sibusas pa lang. Ya guys, mura po sa kondong asin. Ya guys, kani. Parang sa asin, kaya rumawaag. Karang may saya nga na tuwas. Kamutan sa nagagasin para malunos si Jamja. Magkudkudkud dubi. Ano na guys. Ano siya? Sige. Wala po ang mukha ni. Ba't makalis na buhak? Buang. Yee! Lagi yung kakain ka sa kabut-but. Sa kabut-but. Makot. But eh. Tuwa ta. Kuha na put-put pa sa daw ta. So guys, marami panakot. Bumbay ra kay di pwede stiri og dahon. Di pwede green, di pwede kanang saya na lemongrass di sa pwede kay green man siya guys. Di panira. Panakot. Ako nag-vlog sa pagkudkod guys kay balik-balik kong kudkod. Ano guys. Guys, magano ta? Ay, wala sila dari guys. Nagilakaw si Tayra da. Muna sila. Hang ba tay? Hangan na hagamay. Di man. Tatay, wag imo hangin na hoy. May giluasan ko na yun. Kanong tawag mo kasi mong apohan? Ha? Ang tawag mo ka? Ato na ngayon, dago ni Pili na, mudawat ko eh. Kano na tumutawag, basta ang binin. Mudawat ko. Pinanggal kakapuhan day tay. Datay.
mudawat ito yung gini katong Jawe. Nga na bro, tingnan ito. Ijay dyan ginitip siyang kamot. Tama na yun. Mangga. Hilaw. Manggang Indian. Kabang bukid. Pwede mo this one. Mura mag, ano warasyon kang paminaw. Labog ka na. Dito tayo. Ang ilabog. Wala, dagon na. Wala mo. Ha? Mga kog dagon. Ang ilabog na, di ba? Hindi ko na yung Dulpo kasi kita gaan. Ha? Dulpo. di lain itong kadulpo lagi. Katong Jawe. Lotsa. Katong kadulpo, katong ilang dahil dyan. Ipaukit na rin. Huwag kumuukit. Ikaw na ukit nila. Bayad ko diya. Ang Jawe, dyan yata kita ba? Nung gina... Nabot tong tiguang, naga nagkwartas unlan. Di man katong baji. Kasi may badzi. Kaya paano daw ito kailang kwarta? Sa grabe na huwag kayo nagkwartas Di na ba? ba ni? Nga naman to. Di ka mo muya kung kwarta? Ako ko. Kara ang tawan, ispila tay. Kasi may mato ko siya tising nga kayo. Huwag sa reka. Ay mga tunong putis eh. Huwag sa kay kang kamot. Luoy din ang mamatay dabdaban no. Para lang mamatay na. Kuya po nang uban nga na no. Dabdabag natin ilang. Bisa aluhasin pa kayo mo taas pag kinabuhi. Dabdaban naman yun. Sa din na nga na nga Wala, dabdaban. magod na. Ano pat yun man mo? Binuang na. Sinuhang mo krimpo. Ano siya di ay? Di mo na kasi. Dabdaban lagi ko no. Kaya mama na. Pat yun man ninyo. Nagazay nga na. Dibet na nga na tayo no. Nah, sa bano di ay silaban. Si manang iya ay silaban. Kaya ron nagkuno pong di magantos. Sabi na, kay pinitinsa ko na tao. Ito. Kung anong Bakit gulong niya. pinitinsa ni mo, mahinagtag ka, magbasol ka. Magbasol Ikaw, siya. Hapit na ka mular ganing kalibutan na. Ugay to siya gikuan. Basig Kinakasala to. basig maluwas pa ka. Oo. Kaya manginunusol mo kasi mong sa. Manggod na. Dahil mo na masilaban. Diyan ka nang wala ginunusol, namatay dahil tayo. Oo. Di mo Disgrasya, na. imperno na. Kanang disgrasya. Oo, di ka kaimo no. Okay, bawa sa iyong relasyon sa Ginoo. Karang marsigasya. Matagad na wa dyan mag-inulsil, wa dyan mga yung pasalis ginoo. Kadadlaw. Inigbakod ni mo, inigambak ni mo sa imong hindaan. Una. Nga dyan nagkapasalis ginoo. Ginoo, salamat ginoo, karong adlaw nga nakamatap ako. Napag ginoo nga dugangan pa niyang kinabuhi karong adlaw. Ito na. Igma, ana, ang turong tuiga. Di ka, nagbakod, kubot silpog. Nga. Gabutin sipon sa usa ning matagbuka usa ning bakod nang ngadto na lig pasaylog nagpasalamat na des Ginoo. Kisa, Iya po. ha? Kita ay nagbakod mo Ginoo magsabi ta salamat sa kinabuhi. Nga buhi pa ko ng buntag. O ikaw lagi. Na magamtila Mo na. man dinatang na magunit na sa ipon naman natagpangalo pa sa Ginoo. Sa sigang pa yung pasayo sa Ginoo. Balik-balik ka pa sa sala. Okay, pahinungdan. Samo taga-dugang mo tara. Nanudugo pa taon dan. Kayo mga ginoo, bugal-bugalon. Bugal-bugal man ka. Nasige kag pangadyo pa sa luz ginoo, nya nagbuhat gapon ka nanguot gapon ka. Wa mag-isip sa mong binuhatan. Kasi kuoton tayo. Ha? Kasi kuoton. Nanguot og busa. Aw. Ngawat Si ba? Mining katawa si Denu. Okay, mayong buhat. Nagaway sa lang asawa. Nagkatasgan ka. Buwag na. Di ka pwede manok Bisaya nay. Namutbot ka. Wa ka diya ibahin mo pag-apos ginoo diya. Nagdugang ngayon kag sa diya. Mga lamit, mama. Nawala may gagawa ni mo Canada doon pagpalit. Naahat na. Ako manguhuna-huna ka na mo yelo ba? Wala ko nila may kaigsamang gana. Nauna Ay na mamangga ka na mo hinog na yelo ito ba? nay. Mahit ka nga Ay mamangga. Dila lang ket diya. Ano di man siya mo yelo? Ano mo iluman nga hilaw malagi na dabong. Ano sa pagkibawa ni mo ipalit ni mo nga dabong siya? Tanawon nimo. Ilan man nimo. Hatag baby sang nagahayon diha. Kaya ano? Karang gahi di ko humok. Butang. Kawahin nagkaon na guys. Sira diha. Dilawitin. Vlog ko po rin. Asinan? Asinan, nasilihan na di. Di, silihan? Himang ka. Nawahin na ka na mo. Ale! Kana! Guys, kaya po nag-isyas. Ladoy! Ako na! Di ba ang nangabusog, man? Nagkaon na siya kay Diyan ko patawag ng ito. Dungan sila. Ay, adobong manok, doy. Sira ito. Sira ito.
Ano tay? Mga mo ko, ganyan lang mo, kaya lagan ako na yung kaligong 11. Isa. Guys, yung hangin sa tao, no? Tara guys, so dapat yung salin sa birthing tiri guys, ha? Salad. Ayos manati. Nahangtos po rin eh. Kaan ko na si Jalo. Ikaw, Ter. Kaan ka? Ikaw, tay, salad, tay. Ako na buong na urapon. Nabog na ka, ikaw, nay. Ikaw, malam ko na na. Ako kangipon, umarap ko. Ako di ko, karang ko. Kaan ka, sige. Pila ka. Kamay, ray nga to sa kita Nakakaman na gusto ito, makahuman na po. Sige. Hindi kasi binmans na ko mag-diet na, hindi na matabang. Nagpagam na. Masuk tulog dito, basketball. Ale! Tanaw ko nunod ko. Ole! Siya tiri nga. Huwag ka na makakasalad. Imo ni Ima ho. Imo, sarap ko. Asa ka na ka na imo, Flor? Taras ka tong gahapon. Ako ay mo ko. Na! Kutsara? Kag. Digahi pa. Gamay ko, diri. Wala sa tura na mo, day. Ako labi. Kuya mo ko te. Kanang may green ko. Kaliti. Ato nang gulaman ka tong green nga tinuod. Kalihog ka te. Ikaw man si tagidas kuan. Punta sa tanong May yung serving spoon. May green green. Mura naman ni ice cream. Mapasuhos ako ba di? Kapote? Apa na yung apa na yung pagkutarte? Hindi man. Bukot lang na lang sa kasa. Kakabawal na nito. Gamay na nakahulong to, dahil. Di ba alam ko kami? Ako po. Pero di lamang pala. Bahala ni. Gamay naman, dahil ang belo to, dahil. Dahil matagal sana. Kung emang si tati rin, kutsara. Asa ko dugdug ka, day? Gamay pa rin. Di pa rin siya. Para sa raw kasi. Ang tawag kas kuwan, bro. Ang iba ko na isa, day. Kitahay, daka nagbayad em. Ano man? Agi mo tawagan telepono, agi mo gamitan. O, dahil sa mo gamit kay plan. O, anay ba yan? Umupo ang plan free natin. Free na. Mga Kay- mga landline. Ay, may free. Kana Intahay. Salamat. Thank you. Naramay. Aladoy! Be. Marami dayo! Saba ka ba diha? Kato ko may popwa. Kana kay putas na. Mugani. Nakadagdag guys sa mong kuan. Ug na ko sa PDPA may tawag sa Pilipinas Center. No problem. Kaya may kaya. Ano to kami? Nada na. Makatawag mo lang lang no. Sa pagsunod. Ang tunggi sa niya. Ma'am, balik 20 ramo, ma'am ha. May ano na sila. Idiktaram siguro ang nila. War parade. Kanas punas undoy flor. Nyambut na flor. Doon undoy na na.